Pipila ka oras una ang 2026. Ubay-ubay ka mga pasahero ang miapas og biyahe sa Bulaong Public Terminal sa General Santos City aron makauban ang ilang mahal sa kinabuhi sa pagsaulog sa bagong tuig. Atong sayro na ang katikaran dito karon sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, susama sa kasinatian sa Milabayng Pasko, gidagsag yapon sa mga pasahero nga manguliay sa ilang tagsa-tagsa nga probinsya ang bus terminal o ang terminal din sa General Santos City aron na makaapas sa pagsugat sa bagong tuig. Lana Transportation Office 12 padayon ang monitoring sa mga masakyang bus ug van aron masiguro nga luwas kini sa pagbiyahe. Kamatikdan ang pagdagsa sa mga pasaherong manguliay sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya sa public bus terminal sa General Santos City bisperas sa bagong tuig. Gani, dala mga bagahe. Milinya na kining pipila ka mga pasahero nga pipila ka oras nang naghulat sa mga butay nga bus aron mo biyahe padulong Cotabato City. Apan ang kakapoy sa paghulat, giantos ni ining usa ka pasahero kinsa nagbakasyon dinhi sa Jensan. Mga 2 hours na din po. Opo, wala pa po. Taste lang po para makahuwi. Susama sab ang kasinatian sa ubang mga pasahero kinsa nagulat sab og bus nga masakyan padulong Davao City, Tacloban City ug Coronadal City. Apan kaning usa ka pasahero, wala tagda ang taas nga linya aron lang makasakay og bus. Excited na matud pa siya nga makauli sa Isulan, Sultan Kudarat. Tito mi, taga Isulan mi. Apo. Hinuon una nang ibutyag sa tagdumala sa public terminal nga wala kini nagkulang sa mga bus. Samtang nagpaygayon og assessment ug monitoring ang mga personay sa Land Transportation Office sa mga nagkadiyang bus sa maong terminal. Gina-check niini ang mga igong papeles sa mga driver ug ginasuta kung anaa kini sa maayong kondisyon. Lakip sab gi-check ang kondisyon sa mga ligid sa maong bus ug seatbelt sa matag lingkuranan sa sulod sa mga bus. Samtang gi-inspection sab ang mga public van nga nagabiyahe sab. Gawas sa mga papeles sa mga driver, gina-check sab kung naga-seatbelt ang mga pasahero, ilabi na sa front seat. Hinoon, Dandahan lang sa takbo natin. Sayro, hindi masyadong marami ha. Oo, sir. Tapos, ingat. ginatambagan sab sa LTO ang mga pasahero nga mag-igmat. Sara, hugod yapon ang seguridad nga gipatuman dinhi sa terminal nga langkuban sa mga personahe sa PNP, BFP ug ubang law enforcement agencies. Sa mga pasahero nga dunay mga concern sa mudangup lang sa mga assistance desk nga naa din sa terminal aron kini matagad. Sara. Okay, daghang salamat ug advance Happy New Year, Efren Mamak.